Ang laylay ni Mila. Nakita ko siya. Oh? Nakita ko siya. Ito lagi ka, kita dito ka. Kita ka niya ganina, pero imong gipatay. No. Dili pa siya patay. I see her. O siya? Isa may isigihan mong tudlo niya sa kong luyon nyo rito eh. Pumitaw niya. Itaramang duha din sa imong banyo. Kinsa imong gitudlo. Si Mila. Oh. Ay magsigigyaw-yaw siyang pangalan rito. Kinabatian ko niya sa uban. Ha? Dili pa imong may laing masayon sa imong pagpatay niya. Kintingalig mapargan ko niya ako. Upan na ba yung kunin mo? Di ko gusto mapriso niyo rito. Ganun bang atras mag-uy? Isan di ka madihan sa tiles? Patungod balik sa shower niyo rito. Ang bida ini, uy, pagkabis ay maya ini. Pagag sa ilong. Apil na may noong kong kamasa ini, uy. Pura ba kong nagkaligo ining bata, uy. Dari. Huwag ka maguna-una og tarong, uy. Nagpada ka masabs ka init sa imong, imo sing nahinaikan og napatay. Tanawa ka ron. Nasyak tinong ka. Kuman ka makahinuklog sa imong gibuhat. Iya, siga kayo ang imong mata. Nagnangag ka pa. Pero, gwapo niya po ka. Ikaw na kahit iwas yung kaligo niyo rito. Laina ini, uy. Ha? Itas mo nang imong kuhan ba? Ay, baya. Masig mabayo to niya ko. Sing tanaw ana. Ang gawas sa gud ni banyo, uy. Ayaw. Oo, sa maning higuptan may numong ko ni hugot kayo, ha? Anong higuptan may nakubukton? Ayaw ko biyahe. Inaha siya. Oh, isipinaan nyo rito. Nakita ramang duha din eh. Si Mila. Inaha siya. Ha? Yun ito, baya, oy. Mabasa ni cellphone ko, aning kalaki mo. Ay, yun ito. Kumidya niya, oy. Kaya ko taon. Kuwan magani yun to. Muyatak ni sukan at nahitabo ninyo sa una. Karoon pagkahaga. Napatay na ni mo siya. Usa, Porto? Ayaw, magawala mo! Ayaw! Aroy, ako nga, may pagkaingkos akong apapangin. Kasakit. Ahak na ni! Ayaw, magawala! Agoy! Agoy! Wala ka! Baya, di na ko magpadool. Upalayo na ko di mo. Upalayo ko nyo rin. Nayabag na yun eh. Di kulatan na mahinuog ko. Ingon singat dili siya pabiyaan. Uya sigihan ko. Pauwan sa iyang kumo baya. Naun sa naman yung piskot. Ay. May nahiwi ng apapangig ko. Ayaw ko biyahe nyo, Sting! Ayaw ko biyahe niya, oy! Unsa to? Kinsa ka tong misinggit? Ayaw! Si Stanley? Tingog sa akong apo. Unsay nahitabo? Nganong misinggit man ang akong apo? Apo ko! Niya na si Lola! Naanak ko! Ayaw, Lusty! Ayaw ko biyahe! Ayaw! Jesus, ginoo ko kanimo. Ay, pagkabiis. Ay, maya ini. Ningakos ka maglintaw na ako nyo rito. Uy, gabol ka lang naman. Kalain, maya ini. Wah, minapat ang imong kuan ako. Ang imong kuan ba? Buhi ko nyo. Ayaw, Lusty! Marong spilling niya na ano rito. Marong spilling akong pangan. Kumplituhan lang na sa paglito kay... delikado kay masensor na. Ningakos sa mga kanako. Naha siya! Ay, wala ginyo rito. Uy, ikaw rin nakakita. Walang ismila. Imposible nang iyong ingon, uy. Nakonsensya ka lang kay napatay mo siya. Unsay ko, di pa sa buting akong nakita? Uy, hala. Tuwa na.
Ni anas lula ni mo. Impastay ni ron. Buwiin ako nyo rito. Usay buot ipasabot ni akong nakita. Stanley, apo. Nganong nagakos ka ni Osting? Oh, por Diyos, por Santo. Hubo ka. Usay buot ipasabot ni ini, ha? Ha? Ay! Ay! Akong apo, Osting. Ay! Baya, ngano ako may gihapag kay Baya. Di man ako'y migakos. Ay, Baya, ang imo mga apo. Ay, taon, oy. Anong buwi na ko nung? Ha? Nabali na mahinoon eh. Oy, ako na may sanaan. Nga di man ako'y nakapatay. Unsa to? Unsa to ako nabati, Osting? Unsa to? Kuan, senyora. My God! Oh my God! Santissima! Migakos ka na ako nga hubo, iho! Oh my God! Tabangin ko. Osting! Padoon! Pagdali! Ngano man, Ang Yura. imong naong ipadoon pa na ako, Osting! Uy, naguroy. Muhawak magkani siya na ako. Sige na lang. Bahala lang tiguang ako lang ni naginuton. Kini madato na ko ini. Osting! Unsa ba? Oh, yes, senyora. Ni anang agong naong, Yura. Ni. Ipaduol pa na ako ugmayo ni mo. Duol na kayo. Mengon ba kong iduol? Idulit? Ha? Usaw mo ni mo paghawak na ko, kundi ko mudulit ni mo. Unsa? O kinsay nag-ingon nga muhawak ko nimo? Imo magkong ipaduol. Ipaduol pa yun ko ni mo. Nga, duol naman nung tata. Osting. Ana. Usto na, unsa man. Sayop, day ko na. Usto na ba ni? Husto na. Agoy! Nasad. Ganong kitang paros magkunin mo, senyora, kabugan. Daya ni mo Kay migakos na ko ang akong apo nga hubo. Unya ako na imong tamparuson. Tungod kay dili ko makahimo sa pagdapat sa akong apo. Unsa? Mayo. Tabangin ko. Inaan siya. Stanley! Stanley! Osting, ang akong apo. Usay nahitabo sa akong apo. Ganong kalit siyang misinggit. Stanley, ako. Senyora. Usay nahitabo. Sutayin ko sa tinuod kung dili ka gusto makatilaw na usab, Osting. Okay raman sab kong utilaw ni mo, senyora. Animal ka. Letsi ka. Dili karon ang higayon sa imong mga tinunto, Osting. Sultihi ko kung unsay nahitabo sa akong apo kung dili ka buot nga magkamang sa kalisod ang imong kaliwat. Uy, Baya, senyora. Buhay ko! Buhay ko! Stanley, unsay nahitabo nimo? Ako sultihi si Lola, ha? Kagahin nimong kuhaon. Stanley! Naon sa man si senyora. Puro magkibira ang iyang naon. Ano ni? Unsa? Apo ko, what happened? Unsay nahitabo sa akong apo, Sting? Ako na sad. Nagutan na magani ko nimo. Sulti ko sa tinuod. Karon na. Unsay nahitabo sa akong apo? Nganong kaingon ni si Stanley? Senyora, Musulti ka o ang imong o? napatay niya si Mila. Unsa to? Balik mo sa inyong lawak. Wa ko kamoy patawag mga tripida. Oo, senyora. Usting unsa katong imong giingon? Ayaw pagpataka og tabi kung dili ka gusto nga. Nagsulti ko sa tinuod, senyora. Giubanan ko siya kaganiha dito sa ilan ni Daymila. Magpatungod na yun unta, sa ilang bahay, magpatungod na yun unta. Pero diyang nakita niya, nga milakaw ang inahan ni Mila, nga si Mirna, ug iyang nasayran, nga wa ang bana ni ini. Misa ka kiniog,
ug iya untag pahimos Las Mila. Apan misukol kini, ug iya kining nahinaykan ug napatay. Pagkahuman iya pagyud gihapon kining ipahimoslan. No! No! Yes, lagi No! senyora. Unay tinuod niya nahitabo. No! Dili kini mahimo! Anahimo na noon. Siya tapos, Ting! Okay, Nyora. Stanley! Stanley, apo! Apo ko! Dili nilusa ang tanan! Sa kanto ni Mila! Uy, gano'n man, Nyora, ha? Ang napatay na hinuon o ginugos ang sadaan? Sa akin ni Mila! Kay kung wa pa lang unta siya musukol, dili unta siya mahinaykan sa akong apo o mapatay! Uy, Senyora, gano'n? Usay na ito. Anong kaitin gisakitan o miyangan? Ang akong buhok! Ayaw, pinahang akong buhok, apo ko! Sakit! Wa naman magikos ni mo si Senyorito Stanley. Ayaw! Iatras na mahinuon siya. Dili siya mibigla sa imong buhok. Kuno! Isang nagpirasa akong buhok! Buhin ako, animal! Sakit! Ah!